Ano na mga lods? Magluto ka karon, kinabot. Ay, kinabot naman naman. Halang-halang day. Ya, sigurado ka nangahalang, sir. Oh, sigurado ni. Watch and learn na lang mga lods. Wala lang daw anay upload ron kay Wala lang sa tayo upload kay isaon, nakagunit naman lumag og baso. dumi ang kaya niyo. Spicy! Magluto tag request ni Basil lang kon. Pinadry daw ko na halang-halang. Kanang murag ilinyo ah. Batik ini minta mo kameramil. Ayaw kayo eh! Gabi siya, oh my God! Dapat ka mo kayo! Pwede mo tayo daanan? Pwede na mag-pulding din ya! Pwede na mag-pulding din! Oo. Kung dagang bisita mo, wala naging katulgan. CR na lang mo! Wala problema ang mga hukong nga! Pwede na mga hukong! Ang mga hukong diyan ay pwesto nilo kaya yung gasog ng suka! Wala naging Pala mistake lang! Dakot daw kuno kayo ang CR ato tanawan bi. Pwede man yung magdakop-dakupan nga nila itots. Ha? Pwede mo magdakop-dakupan ni. Pwede magkuha na ka ng red light, green light. Ato gini palangan. Ang problema magmakahang balik. Wow, butang na nato silik-kulikot. Ato kung gamit atong kwaday. Sili demonyo. Sili demonyo. Na kay mo sili demonyo. Butangan sa nagkag birch tree mill. Na mga birch tree. Pwede na lang. Para mag-make ka ba? Birch tree. Sa mutuo na lang gud na. Check na to ha. Ay, pwede mo mahubugan nila. Ay, birch tree. Vlogger o. Karon Hubog, ay hindi mo kahubugan. Basta may dalihan mo. Magaling kang kupal ka. Birch tree. Uy, the birch tree ba? Kaya doon churoy. Kita rin mag-experiment na ito. Kala-kala na birch tree ba? Nara mga mamagayos ato chef for today. Chef, Kuya Mel. Kuya Mills Day. Hello! May bisito! Lala. Lala. Ay, gani. Natay bisita. Tagaglob. Tagaglob ba? Tagaglob. Ay. Ano mo, sir? Ay kay palapig sa ba kay nag-live mi. Ah, okay po, imuto amo. Nani? Di na ilang tan mo na yan. Kat mil nagkinamot lagi ka. Oh, ano ba? Ano po sa India ba? Muskin day. Tilaw lang, kinamutod. Ano sa sekreto na lasa, nas, kamot. Ayan na. Franz, okay ra. Okay ra. Okay ra na Franz, magkinamot Franz. Okay ra na magkinamot no. Pagkaya na nambog ako sa pala ka siya. Napakla. Pila ka baso ibutang nga na, Mil? Tulo. Tay, Ikaw lang nagpakasabot. asa ka mangita galang-halang nga butang birch tree? Secret pigay sa Kuya Miss. Nagtuo ka? Ha? Mo na sikreto na sa Kuya Mills. Yung bubo ba? Sige, yung bubo. Sikreto na sa Kuya Mills. Kaya na yung birch tree din. Ano naman niya? Kani murag ni undertime magid siguro ni Milo. Butang na itong milpiha. Tots. Ni undertime na yun, kay wa man ni Aser. Wa man ni Joti. Wa man ni Aser ni Joti. Basa pa sa posteron. Basa mas ang posteron. Mura nagsinimik ko. Wala pa si limits, kaya Rangers na tayo.
Shout out sa Team Wailingaw. Team Wailingaw dito si Day. Oo, Team Wailingaw to sila. Guys, shout out sa Team Wailingaw. Iya Papa. Shout out ni Boss Limits. Si Mama, kaya apil mga anak na. Dala sa ni mo anak dali oh. Hindi mo kuya kaya mama kay mahubog man ang driver. Parang hubog na yun. At ka rin, mas kinukunahan. Fully vaccinated ko ba ngayon? Bago rami kay bakunahan no. Taray. Mag-i-check ay. Baso na sa baso. So ano ka kaabutan ko? Kabuan ko. Fran, Wala yung mga first dose na mo ay. Pero, First sukaan na kay ni namo ron. bako ko maligo mo. Oh, maligo. Basa na yun. Di man kana mo simhuton noon sumton. Basa na yun. Oh, my baby girls din. Bumay. Baby boys, mamaya di-abas ka na. Di ko wala naman sa baby girls. Ay. No, ayaw. Dito ba na rin? Upatan na mga ka na. Iso de grip ang ko ano mga ink. Batlis lang sa akin, batlis. Marang kailangan na sa lahat mo ba? Kailangan. So, pati ka na kayo? Oo. Na ako Fran no, bugnaw pa kayo ni Fran. Ang kaaye murang naglangoy-langoy pa tong iyang barongoy. Kani may kuya okay. Guwapo, 1, 2, 3 ba? Dali, meron ka siyata nyo. Wala mo na kaistorya sa musir din unsum taon mo. Basta na yung talaga problema kami, di sa iyo mo. Siya, tawa ka lang, ba't na sa kayo? Pero rin ka. Lagi. Bisag. Sa ano kay ngano nagpaser-ser. Bukan ba? Ano, nagpamitik? Mitik Nagpamitik man, oo. Ako na naman. Hoy, take. Stoy. Unsa? Mga batas, mga bashers? Take masabuan na niyo. Tarong ba? Wala, eh. Oo, sa man. Oo. Pwede mo na butangan niyo. Spicy Pwede mo na. kayo. Wala na. Pagawon lang, pagawon. Oo, sa barak mo nila na ako, ano? Pwede mo na. Beer. Bagong himasa ba? Ba't may nagtudlo? Pinagtudlo mo. Tudlo man guna gud. Tama niyo, may pagayit pa. Yan yan. Ano yan? Laras na karan, mga nagpilihan ba? Atake hunday Fran. O sa man pud dito niyo gikuan day. Kuba. Sus kahinay. Tubo ra. Tubo ra. Lagi siya tutano. Buwak. Tumato, tumato. Pungaw niya sa dughan ni Gonit. Teng nag-plug ceremony mo sa morning Gonit sa dughan. Okay, birds 3 ba? Wala pinakakuha na birds 3 ba? Birds tray lang sa kalam. Sponsored by Di ka masin. sa ato ko karon si TrixShot. Oh, shot anay okay, TrixShot. Oh, Kuya Mills day. Kuya Mills. Kuya Mills. Happy na TrixShot. Tapos matagalan eh. Medyo busy mag- Walang daw ano i-upload ko no. Isa na 120 no. Pwede na buhay kung sumpa. Saan gawaya itong yagi nila? Sa 30 lang sa mga tao-tao. Oh my God. Wapa na yun. Ang budget na, mahurang ka na sa kasimana kapin. Hello. Nangit. Ilahan ka ba na? Okay, nagkakatakaw. Kaya nagpinupa na, nagkatawanan Oo. Wala daw si Zio. Grabe si Zio. Grabe si Zio. Yawa agsin siyo sa buwang uy. Kuya, ay kabalaka kayo. Nanangin na minahan sa imo kuya. Shout out sa Kuya Chester. Kaya mister, mayaman kayo sa ikuan. Grabe si Zio. Sinsiyo. Si Zio, mataginting. Sinsiyo pa lang nasa iya gyatay oy. Siyo pala na ha. Grabe si Sinsiyo sa buong matukamada, no? Pwede mangod ka mo advance kon ba si iba ni sir ba nung sumtaon. Siga. Siga ni sir. Sa resibo, ni kwarta. Resibo rin yata ko, wala ko na kwarta ko. Abot na yung Crispin, sa kabuan, makuha si Kuwin. Pag bukuan na. Ato na sa gulag ko na. Unsa na yo? Kato bang pinaana nimo? Ito pinaana mo.
Ano? Well, pabili pa daw, may pabili pa may ba? Mga kwan. Ang ulan mo naman eh, ano ba? Para dili mausap ba masigawad ba? Para awat ha. Magaling kang kupal ka. Mga kwan mo yun lang. Tipik good boys mo. Ito sa kuan, halang-halang. Birds nila, nasa kalang. Yo bago bird tree rin na rin. Oo, sa sunod mabutan na ko kape. Birds tree na. Ako na yung bilhin mo sa inyo. Ilisa na akong kape. May pagyanin lang, may stick ka. Simple story ba yun? Bibit no? Ganun na, pag dungita ng buwang, makabita-bati ka na. Haga na be. Haga na be, haga na be. Ganito na si Singko ano. Ano ba, yung mga ganun yung kanina, mahal. Nag-ilugay nga rin yung tutong sa botilya. Mahalan to, ayaw ko ginuman. Taray. First dose, first dose. Nice. Chivas legal. Bawal na ni mo. Impera na rin siya ko today. Kanina ba? Ang sinsiyo, 500, so ayan, ano mo? Wah kita. Sinsiyo ra to niya ha. Ay, ganahan. Nagiting. Siya ka. Dito na yelo. Matulog ko, matulog ko. Yelo ang sinsiyo sa iya ha. Gaba, nagiging mo. Ay, buti nga ako lang. Ini kasi sa pildi na. Gikastigo na ko sa... Padahal ko, mana na siya? Wala. Hindi ko. Magayos. Natay, tulo ka chef. Duha ka para inom. Ya, kawan. Isa ka bartender. Yes. Ya, kawan. Sa ilang grupo. Ako, mabila kita-kita mo. Gusto, pwede Bani na niya. Kada tahan nila. Gamay na. Uy, wa pa ka nagpabaksin. Delikado. Wa pa ka nagpabaksin. Klaro dia ba? Pagklaro dia ba? Kayo? Di, karena mo tayo luto. Mamatay man ka nagkagaw sa halang-halang. Mata yung gagawin ka lang. Na, may birds tree. Never see. Yawa ka. Birds strike. Ano ba naman tayo? Ano mo sa ng kape ha? Sino na mga tuluto? Lagay mo na ito. Nangita ko kon, nangita ko ganang nangita ko ginabot ko na eh. Nagsigpas ko sa ginabot ko. Look, toro. Tono? Toro. Look, bro. Indasak mo. Indasak mo. Oh, look. Banda na rin ba? Ano ba? Banda. Ipabanda ba? Ipabanda. Lo, grabe ya kayo. Grabe kayo sa buwan. Emo, Milo. Oh, emo. Binitso. Ato testingan. Ato tiluan. Di tamakuanan. Di kay para tamakulitan. makaingon bigid tag legit na bigid ba? Kuya Mels. Kuya PM lang. Mel, sige. PM lang mo na TrixShot. Unya na daw siya mag-upload kay baso pa man niyang ging edit karon. Kaya ta lamia uy. Legit gid ay. Tunay! Tunay kayo! Kuya Mel! Tunay kayo! Kada adlaw lagi biyahe kay magpatrabaho man ako ante dito sa Budak lang yung mga lang. Buding ako sa ka. sa paggani kay. Sabo, nasa bawang hang. Yung sa ilasa. Legit mga. Legit kayo, tunay kayo. Kuya Mel, nga brother. Legit kayo. Bata. Ba okay hang. Bunakin, pwede. Mahal kay gipalit ang nila share ng mga tools ba? Hindi ka pagtawas, kita order. Karon di pa ka mo. Moy gamit ang price. Moy gamit ang price. Kuha kay sa ila sir. Philip kayo. Oh. Ano ya sir? Di ba yung gahin na sa maray na sir na. Unsa man si Francis na? Magpapromote na. Bulok. Grabe mo kay. Bulok ang sir. Grabe mo kay. Bulok ang sir. Kaya ano? Nakawala lang ka rin. Sunda ko yung sir. Unta nga. Aw, mas maayo noon. Guys, ha?
Kaas juga ni siya bawag Mana yun. guys? Kas kayak kuhan pulutan guys. Murag di na gid. Kaning sumsumana kas kay bahaw. Murag di na gid ni sa inom Hindi gid. man tawag ka kas, kaya pa may budiga. Ang kas kan hotban. Ili mo hotban. Di ba tanay 24 hours. Okay kayo. Okay na guys. Subscribe mo sa channel. Murag kaon na gini. Di na magagin. Ano may masan yung maayo, Kuya Min? Yung mong gagawin pa gamay. Ay, magpatay na gaw. Ulit na ka? Logi Tayo, eh. Baliw sa sima. Video. Dire, gipangita ka na mo, Ray. Gipangita ka sa kadaghanan. Sir lagi, Sir Judes, ba Sir Sir, Judes? Sir, Lain kita na pamilaw. Kaya ko na tanahon. nindot noon paminaw, mag-share ka. Beto, mura ka kay respeto ba? Ray. Wait, video call mo ba? Nakita mo yung tanan. Ikaw mo lang kaya mo ako'y signal. Kusog ba yung internet ka rin sa ila? Pabidyohan ay mo sir. Nakita mo Mo na tanan mo. Ako pa nimo man sulsuk nimo kay ano, H plus ra nga ri sa amo 4G dito sa ato 4G. Sa ila H plus ro. Fiber. Ano piliin na po? Fiber gani. Mawa na tanang gagahin ka ng kapon. Until na yung unang mga wag. Bantan ang Ray niya. Di ba ko pa siya sinito na ko. Bantan yung Ray niya. Ano ba yung Ray trono? Maningkamot, di ka rin buwang. Tawagin be. Tawagin be. Atay, wasagol ba? Tawagin otro be. Madami kayo. Tawagin otro be. Inabot